Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayon magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Gipunggutan gayod ni Serafim sa o ang magbubunyag. Mipakita si Mikaelo ni Serafim. Doon na kinigisulting nga si Mikaelo ra ang nakasabot sa buot nga ipasabot. Gipanid-an na ang mga kalihukan sa gitawag og manluluwas. Human sa pagpanglabay sa daghang mga adlaw, sikreto nga gipahibaw si Serafim nga siya ang mangu sa pagdakop sa Nazaretnon. Milampos si Serafim. Misamot ang iyang kahinam o kalipay. Dihang siya mao'y nangunay sa pagsakit sa Nazaretnon. Tunuli ako ninyo glatigo nga may mga sima sa tungoy. Itulo ninyo pagdali. Misayaw sa kong kasing-kasing sa kalipay. Lakip ang akong kamahalan nga nagsudong karon, nagsayaw-sayaw sa kahimuot ug kalipay. Maglipay ang among gingharian. O kung tinuod kang anak ka sa Diyos, pakitag milagro! Pakitag milagro! Yeah! Yeah! Oh! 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 Bito agsik ang imo mga dugo! Nganong may dugo ka man? Nganong mulitan ka man sa kasakit? Ang Diyos dili sakitan? Ang Diyos way dugo nga muhagas? Ang Diyos
Dili mo tiyabaw sa kasakit! Itaod na ko ang imong korona. Kangayan niyang gitauran og tunok nga korona. Niya pa ko'y gidahinda para kanimo. Kupti kini kay mao kini ang imong sitro. Nya, atong ikupo kining imong kapa. Misamot ka na gyud ka ngayon. Sobra ka pa sa hari nga tanawon. O banay ko ninyo sa pagyok mo yung pagtahod sa tong hari. 1, 2, 3. Among pagyukbo kanimo, among kamahalan. Karon. Paminawag ko. Psst! Hoy! Paminawa ko. Hangad! Paminaw sa kong isulti kanimo. Ug tutuki ug maayo kini nagwaya. Bisan naputos sa mga labud ug mga samad ng imong kalawasan. Apan wa pa ako matagbaw. Bisan nagkuray ka na sa gibati mong kasakit. Apan wa gyapon kini makahatag ka nako og katagbawan. Bisan pa sa imo niyang kamatayon. Dili gyapon ako matagbaw. Kana, ingon ni ana. Tutukoy gid ako mayo. Kana! Ingon ni ana. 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 Gamay na lagkuwang, nga kunis-kunison ni Serafim ang tao nga Nazaretno. Human og kastigo ni Serafim sa maong tao. Gibalik na usab kini ngadto sa tubangan sa gobernador general. Hangtod nga gihukman kini nga ilansang sa balabag. Tanawan ninyo! Nilapos na ba ang lansang sa lapad na ba? Awa pa! Awa pa! Ilapos ng lansa, CFL! Wa paghihapon ako matagbaw. Bisan ako paghihapon ang nangunay sa pagpanapos sa mga lansang sa duha mo kakamot o sa duha mo katiin. Apungan ko gyud kung unsa imong panagway nga mamatay. Nakadugo ka ba? Iugbok ang balabag! Iugbok ng balabag! Iugbok! Serafin, kailo na kong dili kamuan ni Lucirom. Tanawa ang ilang manluluwas. Misaksi ko sukad pakagadiha diyang misagka nga nagpasan sa balabag ka ng Nakita ko sab nga nangunay kaghapak sa tulo ka mga lansang. Di na ka na siya magdugay, Serafim. Way kasagaran nga tao nga mabuhi pa kun mulapas pagtulok ka oras nga magbitay sa balabag. Kun mulahutay manggani kinidan, dili siya kasagaran nga tao. Unsa man di ay kon mao kana. Anak gayod siya sa tagalangit. Dili, Serafim.
usa siya ka magikero. Papawarin ako, ikaw. Saksihan ko kuno sa iyang dagway kung mamatay na siya. Naibaw ako. Gawa ka matagbaw tungod kay wa ka katagbawan, Seraphim. Kamahalang Beelzebub. Ikaw ra ang nakita panako, Seraphim. Oh! Nakita ko ang tanan kayo. Mikilisyo sa sakit iyang imo sa kastigo. Mitiapaw siya sa kasakit. Nawagtagan siya umuwi niyang ipanapos mo ang tulog ka na sa nuha ka pad o sa nuha niya katiil. Mapikal ako ning musunod ka mga segundos tungkol dili man ako makapamakak. Tungod kay isulti ko man kayo ang matuod nga sa dili madugay mo sulti ka na sa katapusang pagsulti diha sa malabag. Pater, in manos tua, commendum spiritum meum. Amahan ko sa imo mga kamot. Itugihan ko ang akong espiritu. Oy! Miuyog ang yuta, kamahalang Beelzebub. Oy! Takan mo! Lumayos ang yuta! Kamahalang Beelzebub. May kalabutan ka ba sa pag-uyog sa yuta? Limot ka ni ay dayong Seraphim. Wa ko magpanaubon ang akong mga pagtintal kaniya. Yato nagpuasa siya o kapatag kadlaw o kapatag gabi. Huwag niya nahigayon na Seraphim. Ingnon sa kayo ikaw. Matuod Seraphim! Matuod siyang anak sa tagalangit! Kamahalang Lucifer! Lucifer! Kamahalang Lucifer! Nawa siya galit. Laing katumanan sa nasulat sa unang libro, Seraphim. Laing katumanan sa nasulat sa unang libro. Laing katumanan ang nasulat sa unang libro. Gusto ka, kamahalang Beelzebub. Tungkol kay kini nahitabo karon. Ako na usab nga nabasa sa unang libro. Ug mao kini ang gipasabot. Kining nahitabo karong adlaw. Samtang nagtutok si Seraphim, dihang gipagkanaog na ang gilansang sa balabag. Nahinumduman ni Seraphim, ug iyang nasabtan ang nasulat sa unang basahon. Ang pagkahimugso ug ang kamatayon sa tao
nga gilansang niya sa balabag. Ho! Serafin! May paabot ang ginagaw. Sa kanayon! Nauyog usab kini akong gipuy-an kanina. Ug ang dakong tabel sa templo nagisi, napikas. Nangatumba ang mga ligong gamit sa templo. Ang templo mo ay naigo sa labing kusog nga uyog sa yuta. Nagdinaganay nga ng gawas ang kadaghanan kay nagtuo sila nga malumpag tungod sa maong linog. Mao kanay na ito mo. Mitungha ang kamahalang Beelzebub. Nakigtupad siya na kung misaksi sa kamatayon sa nasaritnon. Kunya may uyog ang yuta. Abi na kung kadto may kalabutan si kamahalang Lucifer sa pag-uyog sa yuta. Ipangutana ko siya. Ang iyang tubag lahi. Matod pa niya. Pakya siya sa pagtintal sa mga tao nga nagpuasa og kapatan kaadlaw og kapatan kagabi. Puno sa kapungot nga miangkon si Haring Lucifer. Nga ang tao nga akong gilansang sa balabag. Anak gayud sa tagalangit. Laing katumanan sa nasulat sa unang libro, matod pa niya. Laing katumanan ug nahinumdum sa pagkusa akong nabasa sa unang basahon. Ang pagkatao sa mga tao, unya taralon og pagasakiton og mamatay. Kining tanan natuman gyud Lucerong. Nakamatngon ka na ko, Serafim. Nga usahay dili ko musumpay sa imong ipanulti apan sa hilom nagkwentada ko. Ingon ni ini ang tiningob kong hubad. Tinuod nga dunay langit. Tinuod nga si Haring Lucifer mahal ug labing pinalangang anghel sa tagalangit. Tinuod nga naghimog rebelyon si Haring Lucifer sa langit. Ug ang tinuod sa tanang tinuod. Magkaaway ang tagalangit ug ang giyukbuan natong kamahalang Lucifer. Hangtod karon, bisan din sa kalibutan, nagpadayon paghihapon ang maong rebelyon. Nagpadayon paghihapon ang panag-away ug bisan kita nga gibuhat nga immortal ni kamahalang Beelzebub. Wa pa masayod. Kung kanos akin ni mahuman ug kinsa kanato ang magbadaogon. Usa na lang ang angay nga atangan. Kun Unsa, Serafim? Kung mabuhi pag-usab ang akong gilansang. Serafim, Kung mabanhaw siya. May nabasa usab ako bahin ni anak sa unang libro. Ug mao ka na gipasabot. ugon mahitabo ka na. Padayon ang gubat o rebelyon, Lucirom. Nasiguro na ko. Mahuman na ining panahon na. May lain paging panahon nga nagpaabot gyapon kanato. Aron dako gyapon kitang buhi nga maglihok sa lain usab nga panahon. Aron panguluhan ang padayong gubat o rebelyon ni kamahalang Lucifer. Ha? Miuyon ko sa magdisulti, Serafim. Pusto ka kaayo, Serafim. Kisa ka na!
Gusto imong gisulti. Gusto nga ganyan. Nausa ka ng buhok mong ipasabot, Lusunom! Huwag ka masayop sa imong gipamong, Serafim. Dili ako mo to nga mabuang ka, Lusunom! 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 Beelzebub! Kamahalang Lucifer! Laing katumanan, Serafim. Laing katumanan sa naisulat. Kamahalang Lucifer! Nabuhi siya pag-usap! Kamahalang Lucifer! Nabanhaw siya! Nabanhaw ang nasalit nun! Nabanhaw ang gilansang ni Serafim. Misyagit ang giilang gamhanan ni Serafim. Apan may lain paghapong panahon, alang kang Serafim, tungod kay siya, usa ka immortal. Mga igsoon, sunda palihog ang uban pang mga sumpay, ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colyantes Gomez. Direktor, Algin Awakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hessen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio, Production Center.